Hi guys! Di ami sa ilawom kabulang huyan. Kay maglamaw. Ha? Kanaday mong dadon? Sige. Kay na ay bisitas. Dudo. Gipaila-ila na siya sa iyang paila-ila nag-ijang inahan si Jang Uyab. Sana all. Gipaila-ila na. Wala naman tayo sa aking dakang bulig nang. Tapos manang darida, nagtuwad-tuwad. Sana all nakagkunot. Nagkuha na siya guys na. Naghumba og baboy putig dugo. Aho na, tanang lubi makita ni mo, aho. Lagi. Ay, vitamin sa kaw. Lakaw na, kay makalimutan pag ka, buntag dapat mag-ino vitamin. Pili ko guanteng, kanang log. Habang mag-atom kaming tanong, daros puting. Naapod. Teng! Apili ko no si Jagbo kayuhon. Big bugas na. Uy, pungot ka. Pagkabok. Ato gag Manila nang? Karang mita. Matumay na gumag-eleksyon. Sige, awa dabi. Sige, mahugan tabi. Mula tayo sa lubi ng kwan. Ato pagkog Cebu nang Nawa ma. mag-eleksyon. Magsasabi nga ito ka na kilo. Uy! Nganong niabot pagkadanig pag ngana nang? Kaya siyam ko nagpawot. Mo rin cellphone, Teng? Hala! Aligo ko nung sila kanawa, Teng. Uban ka, Teng? Shout out de kong Violet Upaw. Daragin yung tinanam nga kuan paw. Uy, ginoo ko. Bolang hoy. Ni Ama Armando may nagtanam dani na. Nangakuwang na na ipaw. Kay gipang lukatang mananghilin. Ug nanay siguro. Kinsaan ba yung naglukat dani? Lah. Nahog o gihog. Lagaraw man po ning maglisod kog tilaw sa lagaraw, Ting. Na ako no'y makipagkulab na ako, guys. Ginoo ko. Nga ni nabaday kasi kasikat. Nga na namin makipagkulab na to. Na, sa, kato, tilawan na to? Teng? Tilawan? Ha? Lamaw is life. Mo nila mayroon kay grabe init sa panahon. Panabog ng bagyo. Kaya kita na po ng... Init sa panahon. Bati jang upaw ning letak aw. Paul jini nagduduk jud, Paul. Ma. Ag motor ba jeng pananghid kay lung merkado ra. Mama, makita ni mong naong, ma. Makita ni mong naong. Dis ana to duduk doy atus ilihan doy. Ilihan. Ato lagi sa among gatuan. Kabatang. Kabatang? Atus among gatuan. Asa? Atus. Kato na katod mong lechon? Malayong bukid. Malayong bukid. Medyo abitaw adto. Sudlan na niya. Namang motor, di man layo kayo. Bunog ang motor adto eh. Kailangan awag. Motor po mo gikan dito sa kuan. Okay, ito sila kita kukupan. Dagko lagi pero musanjad to ang motor. Agad. Nainadar na. Di ka rin noon kutsara kay kuan. Alala. Ito ang sa butag nagmay. Ano may lami oh, sakto. Kaunti kay Wananis Manila. Di na presko. Manila dito. Ani presko sa Manila. Dito ko daw sa balkit. Sige. Wait. Ano tiil mo ni Manila? Oh. Sabi ko kayo makita niyo sa giza. Wala ay lugiin. Daghan pud ta sumunan. Na apil nagbagol. Suon.
Suon dudo. Suon pinamon. Wala mamunuon di ay. Lamaw was oras, oy. Was plano. May plano-plano. Lakaw dudo kay nang butag, ano kay bawo. Ate, Anawa na may gingan. Darani na kita nga na wa man magbanhat. Nga wa man pud magsabare na day mamas ng uyab. Ay gipaila-ila na sana. Wa mo pumugmay bawog na day inahan sa isang uyab man ka. Sana all paila-ila. Dili ilang masamong. Masamo. Masamong, di ba? Mga asawa. Yan, suon. Taga din mo, taga Cebu. Lapo. Sibo? Bakas yan kami doon. Lapu-lapu. Bukan abot tumig lapu-lapu. Abot na mo danis among anang gubot. Okay. Di pa may wagi buhat nimo doy. Ay ha. Lupi, Kari dang tulo. talisay. May isa kami tuskal na ikuan. Aba to, taps. Taas, kinatasan. Tap. Buak na dayon. Buak na ni pagkalat eh. Sarap pod. Na all buhat. Ano naman din yan? Haras. Sila adlikado ito. Teng, di na kamusta ka? Where are you going? Nagikapoy na, bating. Buwan naman kayo ito din yung baguhan. Mansa man eh. Wala na buwak sa sindang, nabuwak na sa pagdagat. Ito manok ko ito pero hiwat, kasi lababo. Sige man, takara ka mga alut lang. Hamay mong bulang winang. Yung aloy ko. Ito yung pagkano, ano ko mo Ay ay. Lapila nang, butang nang. Lami na ba nang bukayuhan? Lagi toyo, Butang ka nang tuman bitaw na butang agkuhan. Ang talang bulang hudan niyo pa man yung unod. Unod, sayang man, inubo yung biro ko ng kalamang ko. Nauli na mi. Darag kanawa, grabig entrance di matabang. Daghan na dya. Mahalag entrance, 60 usa. Pituloy ang gilista. Walo may kadagko, pituloy ang gilista. Hindi way labot bata. 5 pata, paubos, way labot. Sa entrance, way bayad. Kata guys, tasan ko. Ang mga bata. 60. Hindi naman. Magtanang ka. Ha? Dodo. Hi guys. Day, yan na. Diyan ka magkaan, Day. Ang balik ko fried chicken. Kaya mura manignaw sila fried chicken. Hello. Tiil, my favorite. Hindi mo gunisiin. Ay. Da. Alang hugawa pa dyan. Way hinlo. Agluwan day na. Kandihay na din na nasako. Ug mo ingon kagluwa, tagaluwan ka, 20 ray lang pangadyo. Kasang ko. 60. Ma, patay bita. Ikaw na. Magpasalita. Magtanong ka. Oh, Hindi na. kanang balita. Wala tayo operasyon? Kenapa? Ma, Wala tayo operasyon. isa na ang bikin. Okay. Kabuok? Isa na ang nabili, isa ka ang ano. Isa ka banid. Sanay? Ang sanay? Last down.
Aman din. Sarap to dani. Gusto ka ma? Asa ka mo dugday? Mutan sa ko basketball daw, wat ko day ha. Islong kam. Puti ra man tanawon, di man maulit na ko. Ma, ato ko kirip. Ilanan. Pwede mo pag-away ha. Kaya gabihi pa. Magkuwat ng kanya mo. Nagdas po rami na eh. Nagdas po rami. Diha man tos mayor ganina na eh. Diha man tos mayor ganina. Ala, magpato din ta to. Hindi ka sa mag-isaktang po rami. Glako. Glako sila. Hamadig motor ni Mayor. Gibalik siya? Pila pa ibalik siya? Bye guys.